Ako si Frankie, nagpuyo sa Carmen, Cagayan de Oro. Og nakoy 7 ka anak, ug akong isa ka anak tuwa sa Bohol, nasa akong magulang. Og ang unom nako ka anak og nakauban ako karon sa akong pamilya, ulabi na akong asawa nga nasa akong tapad. Og ang akong trabaho usa ka construction worker. Og usahay makatrabaho, usahay makaundang sa akong trabaho. Og labi na sa akong pagka-membro sa simbahan nga sa wala pa ko na membro sa simbahan, daghan kay kog naagyan nga bahin sa akong kinabuhi nga mga pagsulay sa una usa ko ka palahubog ug daghan na ako mga amigo ug sa ka-membro nako sa simbahan sa Mormon. Medyo na usab ang akong dagan sa panginabuhi ug daghan kog blessing nga nadawat nga sa akong pagka-membro ug labi na nga makasimba ug labi na nga na mga tao nga gikuan sa Ginoo gi-instrumento nga sila nakahatag sa akong blessing ug labi na una akong pasalamatan si Jesus Christ nga siya ang kung dili tungod sa iya dili nako na kuan ang akong kaugalingon nga gipakita nako sa akong pamilya nga unsa nako sila kamahal. karon nga adlaw maghatag og labi na nga special nga sa Ginoo nga siya tanan ang hatag sa among paginahanglanon
ug labi na nga sa among sa propeta nga si Joseph Smith nga tinuod yun nga si Joseph Smith isa sa ka sulugoon ni Jesus Christ kay siya ang pipili sa pagpapili sa simbahan.